Okay na na siya. So, saan man eh? Malayo na kayo na, sis. Palungan lang din. Uy, uy! Bayot tayo, no? Sis, marag ato ang ulo na, sis. Sumuka niyo, mag-makeup na lang manggani. Kaya na. Igang sa. Igang, no? So, dahil saan na ato ni pagsugod? Asan na yung makeup ipagawas na? Mag-intro sa ta. Okay ko, no? Katsa ko ang tangi. Ayaw na! Sige, mag-intro na ta. Hey guys! It's Yanni here, and I have a special guest, my friend Phoebe from the Philippines! Yay! So today's video is gonna be a Visaya makeup challenge. No. Kaya makeup challenge. Ambot bitaw. So disclaimer for all my English or Tagalog viewers, we're all gonna be speaking Visaya the entire video because we're from Dipolog. Yeah, Shout out to but all the Maybe Dipolog there viewers. will be English words, Yes. but not much. Tagalog and English viewers, Visaya language is gonna start now. Okay, Jai. Makeup na to, Jai. Sige, so. So, ang plano, ani mo, sunod ako niya, kaya siya may sweet of makeup, kay flight attendant ba ya, am I right? Charot. Maayo tayo mo makeup sila. Should di, day. Kasi Bakit, pagawa Day? sa imong mga kuan, day. Kamalain, Jai. Wala sa mga, day. Bago pa ng palit, day. Ikaw nga, uy. Wala ka aircon? Mag-good ka na, day. So si Phoebe, like I said, we were classmates in the Philippines, high school. Pila ta kayo ga classmates high school? 1 year naman to. 1 year, okay, bright back ka. 1 year then team hagbong biya ko kami ni Nico. Di kami atog science class, og special class, then pagka 4th year, wa naman gatuon. Di team hagbong nang hagbong mi. Nagkaila din mi ni Phoebe. Nasuod ba tato, Phoebe? Wala pa. Wala pa no. Sige, ang sa ika na, musunod ako nimo. Okay, so manami og prep sa among skin. Muna di ay mo pa. Wala pa din ka. Unsa ang May pag-prep? pag-moisturizer na, sis. Nakay moisturizer. Wait lang. Ay, nako. Shoutout lagi ni Phoebe, ni Nico og ni Crisel. Si Crisel po, sige na to drawing. Kaplano daw si Crisel mo ni Canada pero wala gyapon na realize. So, na tuig ron, sis. Wala ra. Char-char na ang moisturizer. Ato magana ta. Ayun na, oy. Magana. Mahalon kayong mga product. Butang po ani sa imong mata. Saan na siya? Sunblock or sa mata. Kajut lang, sa Instagram mo, Phoebe. Kung ganahan mo follow ni Phoebe, kay gwapa biya It's ni. at Tipitap. Charot. So, muna nakagkuan, day. Ungo. Lagi, nga na magabutan mo ko, ani. Okay, dahil so mag-prime na to sa atong skin. MAC nga primer. So, sa prep and prime. Daghang gagamit, ana. Ang daghang kaayo. Okay na na. Ang hinabyak Dako ka. ba kag naong? Kumakamnaway lang gani, no? Grabe. Okay. So kami ni Phoebe, makita mi once a year kay layover niya diri Or once twice a year, or pud. twice a Uy. year sometimes. Pero never sa akong birthday year. Kay Before jud sa iyang birthday, i-warm sa nimo ang imo ang primer sa imo ang kamot. yung microwave. Ayaw dapat kayo, mga 10 seconds. Excited ba kasi Crisel na itong video? Pamanawagan ni Crisel sa uy. Oh. Oy, baki! Nanay mo ang kuan, request. Comment down below. Day, asan naman to ako? Dahil sa sunod. Beauty blender. Okay. Napo kay beauty So, blender, huy! Magsugod na to sa foundation. Okay, go. So, akong gamiton since itong naman kay Ipado- Coron. Muna, I'm using this one, Anak lagi kita na. ka. Oh. So, Maybelline Fit Me in shade Classic Tan. Ako kay Superstay Maybelline Better Skin. Ano sa color, ana? Warm Honey. 3 Da. years old na biya ni. Ano sa ni expired ay? Expired na na-assess. Okay. Hoy. June 2018, huy, napag sa kabulan. Oh, okay pa. So, ibutang ra gyapon ani mo dire para mo warm siya. Pila ka pump? Amot ako kay dako man kay bangag. Wala may pump. Bastos kay kasas. What's your favorite course nimo sa kuan? Kato na pala sa Pilipinas. Hindi akong sa amin, ani. Amot ni mo. Wala ko yung mga sa amin, sis. Yan na lang. Saan malali mo dati? Na problema. So, kita ka sa color difference. Ulo, dokuo ka yung good difference, oh. Puti man kay kog naong. Then, itong kay kog lawas. So, kung makeup ani ron, no mirror challenge na lang po ko, ani, no? Mag no mirror challenge na lang po ko, no? I like to muna yung naong. Ulo, Ulo. tuman ni mo, Phoebe. Wala kog kay nakuan. Lumpa-lumpa, guys. Wala kog katubitaw. Napilog America's Next Top Model. Kinsa? Katong puti dire tawo dire. Ah, si Winnie Harlow. Oh. Nakita man mi. Da. Nag-text sa rin ba? Tinood, hoy. Nakita mi.
Sa mall. Taga Toronto man to. Pakita tagas picture na ako. Basta to yaday, sakit to day. Vitiligo, uy. Mura kang Michael Jackson ba? Na, oh. Da. Na. Tsaka Da. malain. Ako kay, hala, gapa yung color na ako. Naging ano ako kay orange kay Ses. Tapos ikat lang niya part B. Kaya maoti ang transition sa orange. Anong, nanadyo kay ito? Ah, daw, B? Ah, tanaw, orange ka ayo. Di kayo mo, i-mix-mix pa man na later. Highlight na, di ba? Oo. Tungalan na rin mo sa amin, pwede matunga. Ako ano akong sabi. Hila yung good ba, Ses? Ana, Ses. What you guys? Pero zoom kay ka, na Ses. Mura ko lang na yung duha ka pumps ako na mo. Ako ay kagnong, Ses. Ayaw siya kipag-expect. Day, ikat ni Day. Kachut lang, taga-asa tayo nga high school sa Pilipinas, Phoebe. Sa ZNNHS. Oh, may ka siya mo spell. Meaning, Zamboanga del Norte National High School. da, unsa nga campus? Tornohoy! Sabi pa lang, taga-kuan ka, Ses. Wala akong po'y kuan. Kaso kung taga downtown. Oh, downtown. Downtown. Na! Downtown Deep. Bolo. Okay na ako na, oh. Bidaw, P. Guys, mayroon siyang orange tan awon dira, but then mo na akong color awa. Tara, o diba? Dai, tanawa, dai. Same kayo, dai. No, lahi na dyan, dahil. Same, magoy. Ah, okay. Mamugos ba? Si Crystal, mayo may makeup si Pero Crystal. ako na, okay na po. Tig-makeup man siya. Si Nico. Kato may pinakamaayo. Shoutout to Nico, effortless makeup. Nabiyo ko yung mga viewers taga Dipolo po. Dai, puti ka ka, dai. Parihan na match naman, di ba? Match. Pero puti na ka dira. Ano ako kay itong kay gyapon? Alam nga naman, imo ang foundation, itong good. May paggawas na ko yung ani, no? Ayaw na lang tangtang Flawless ang tayo. makeup. Mm. So, mag-start ka sa eye. So, mag-start ka sige sa eye. Ano man? Kay para if na mga fallout, delete na tayo. Ah, okay. Oh. Kasi palette na to. Karon, we're using the Huda Beauty Wow, sosyalan. Rose Gold Edition. Kaplano si Baby magkuan, mag-YouTube po siya. Mag-makeup tutorial ba? Makeup tutorial Ambot lang po kumaday siya. na siya dahil. I-set sa nako akong eye. So, gamitin na to ang setting powder. Si Laura. Si Laura. Gamitin na to si Laura says. So, Kamay mo akong matag, wala ko space para eyeshadow. Hindi, ganahan ko kay artistic kayong eyeshadow ba? Maunsa na itong mga maestro-maestra na makita ng video. tuman ako dira, day. Sa personal man po. Ay, pasangin akong kamera, Di na no? kayo basta si akong friend. Color, Start oh, na sa go. sandalwood, mo ni ato ang transition color. Saan So, daw, gamitin niyo mo yung blending brush. Di ba naman na top of the excess? Yeah. Kaputi ba ako? Wala sa amin, day. Yung maka-prepared, oy. Asa pagka-boy scout ni Mazes? Hello, gwapo akong eyebrows diri. Di na ko kailangan mag-eyebrows, Oo. no? Basta, kasi lang, saan nga look atong tanawon, atong buhaton ron? So, kani siya is according to my outfit na look. So, all black. So, imo siyang Wiper lang, no? Windshield. Oh. I-blend na ni mo sa Top of the imo. excess, lagi dahil. Ready? So, next step is Naganahan ko. mutangan na po na to siya og deeper. Color. Yeah. Kadoon Mani tayo. siya nga color. This one. Asa So, ibutan dahil? ibutan mo siya a little bit sa ubos Sa sa imong corner? transition. Yeah. Okay. So, nagyapon tong brown, but nana siya orangey. Wala magyapong kay pag mata na ko ani, di man makita kay gamay mo og mata. Useless ra kaayo. Hoy, nag-regard si Fabio. Da. Hi, Fabing. I-shoutout si Fabio. Daghabi ang Shout out viewers to si Fabio! Anong ganahama mong Fabio? Because he's Na. English Kay, pa. ako kay ganahan ko dagalan kay para maklaro siya sa skin. Dili siya maklaro sa ako. Kay ito man ka. Dahil kailangan magkuhantag mga experiences nato sa high school. Lagi, sige, mag-share Sige. tayo. Maglibak po ta. Sili ko una. Bongga na sa. Gwapo no, may kay ko no. May kay siya Na. sas. So, actually, na ako one trick. Ala, natawag ko. Saan pa doon? Ay, ano po siya? Hala, no, tawag ka. Dai! Actually, na ako white eyeliner. Kani akong trick para mas mulas bitaw ang... Maginana po ko. Sa Lidra. Where na imong base. So, after ana is gamiton na ako ang shade na bay. Para mo niya ako si gamiton. So, kani. I-shot lang siya. Ipat-pat lang. Dili man may friends sa una. Ambot lang yun sa nang pag-friends. Oh, akong group ato kay Bewitch. Da! Shout out to Bewitch! Okay, next step is kani. Much darker. Coco. Oh, go. Coco. Gamay nga Kani brush? shade. Coco. So, Asa from ibutan outer corner to the crease. Wa man? May kay ko no. I-extend siya light sa gawas. Sa gawas pa yun. I-wing. Yeah, I mean, depende po na sa imong eye shape. Wala man ko eye shade. Ako kay ganahan ko nga more siya og wingy-ish.
Like, kana siya. Yun sa to pagpasar sa high school dahil mga bugal-bugalod man ta ato. Ako kay honor student man ko. Kami ni ko, team hagbong man ni. Comment na rin din ako mga classmates before. Please, approve. Sa mga tao na ngopya niya. Nabi ako yung mga teacher na gawin nato nga viewer. Si Crystal, kailan sa mga bisita dire? Ganahan pa man siya mag-Europe. Nakati Di na mo ba siya? mag-Coachella, magkunuta ses. Tapos sige itong drawing. Mga ambisyosa kayo mag-Coachella. Mahal di ako ayo. Mana ka? Mana. Grab your concealer. Wala ko yung muda. Ay, dark ako. Kanina. Kanilight ni siya. Katong man yung triangle no sa nawong. Akong gamiton kay Maybelline nga gihapon na concealer. Number 35. Deep. Oh. Oh. Gitang pula na. Oh. Ako kay LA Girl Pro Conceal. Unsay color ani? Nice ba na siya dai? Ganahan kay ko ano ang concealer. Dagang ganahan ani. Unsay Okay. color ani? Ay, kato laging triangle. Oh. Unsay mong favorite nga subject sa una yan? Math jud ako apirmi. As in, Break ko math. Siniko history. May kay mo kuan siniko mag memorize? dili mangupya. Yung manglaag ta mangani ko. Oh, dahil ito mo ka, meron po wala sa Toronto. Guys, natin is Toronto. Oh, nami Toronto. Toronto. Shout out to Toronto viewers. Yeah, shout out. Oh, grab your beauty blender and Blend. blend. Igutom na mo ko. Ako po Magundang tani oy. Kung ano po ni mo si Manay Laura. Kaya usually kung ganahan ko nga mo last good siya forever. Beauty Beauty blender. blender. Mga tura may Jollibee. Mag-Jollibee ram eh. Sorry na kailangan. So, guys, nakita ninyo medyo ni okay na ako ang Brighten nawong. kay kung under eye. Dili na ko mura og umpa-lumpa. Kay ga-highlight naman siya. Dayon, Muna mana pang ka? Jollibee na to. Oo, sis. So, next is, dahil mangilay na ta. Di ko kabalo mo kilay. Tuloy Nga ko. na, di ka kabalo mo kilay. Di naman kailangan Ay, kilay ko. Okay, so, di na daw ko siya kailangan ng kilay. Sorry guys, nagtabon ko sa kong nawong. Di na kamalaan sa kung tongkil. Da. Kay kilay is life mga Kilay sis. is life. So next is magbutang tao guys shadow sa ilalong sa atong mata. Kung sa ta mag-contour, ganun ang contour. So mag-contour na ta na. So mag-contour na ta mga sis. Sige, Nag-start go. na ko. So muna akong ganahan kay ko ani Hoola by Benefit. Kana Hoola by Benefit. Nagkawala atong energy ani kay gutom na kayo sa Gutom katanan. na may mga sis. Kita ka malayan sa kong cheekbones. Di gawas. Oo. Da. Na. Masamad ko day. Mag-sushi ka tayo. Ay, hindi ko. Sumuon. Sumol na. Wala mamoy dagat ito. Sige ka ng isda ninyo. Namang gulbi dagat, day. Kung magkasaway. Kung maka-Dubai ha, disyerto na lang gitanan. Okay, so next, man ako day. Umapa ka mahuman. Wala, wow. Kung makakili, magikaganiha. So, mag-highlight Mag-highlight na ta? Sige, go, Dali. highlight! So guys, bago na mo nang ipalit, well, ginahan mo siya ko ni Huda Beauty. Taga Dubai mo pa na siya. Oh, Dubai dyan siya? Tara! 3D. Ang ngalan kay 3D highlighter palette. Go. So, ingon diri, step 1 is ibutang nimo ning Barbados na color. Day, mag-eyeliner pa ta, day. Murag ugma pa ka wala lang highlight ni mo din. Magitaan ko pa doon sa Monday. Gihimo na ko nilag signal sa para sa mga alien. Hala, parihara man sa kong skin tone. Ambi na, bi? Ano man? Okay ra? Nice siya, oy, i-mix lang. Na, ako rin makeup artist, wala mong gamit-gamit ng brush. Kamoton ra, oy! Actually, ganahan ko duwangan akong highlight. Kasi mo i-signal sa outer space dahil.
Ibutang mo ko ni mo siya diri. Oh. Lagi, di habi tayo butang. Nagbutang kag Aruba? Katong pinaka-light. So, anyways, while nagpadayon siya sa yung gibati dira, mag-eyeliner na ko. Ay, ako. Bayot naman ni Kwan o sa amin si Hula. Eyeliner dito. Oh, ay ako mag-eyeliner ni mo. Ikaw na, oy, sariling sikap dai. Ano ka balo? Wala ko naisakit ani nga lipstick, oy. Nang loose pad lagi ko. Masarap ang tayong mga restaurant ani kapag nagkakaon. Ano na yung oras na una nakapizza? Na nagkatag plano ron. Kung gajim pa ta, di na yun ma-realize. Da. Na. Napay mas taas anla doon. Gwapo naman gyapon ko na yung makeup yun. O, tanawa. Lagi, lalaki. Tanawa sa kamera. Lalaki, tamang yapon ka lang taon. Ses, wala ses. Ikaw na libutang para magkatuon kami. Dali na kay mamatulin ta kay ngano. Huwag mapatamahuman. So next is mag-mascara na ko while ganyan na siya. So I'm using the Hypnose Drama Day. Lancome. Ta. Nice ni siya mga sis. Kay mo taas jud imo ang piluka. Mura ka ga falsies. Asa? Da! Na! Nice show. Dahil kasi yung pinakadili ganahan nga teacher before. Hello, grabe po. Lantad yun. Tiyan sa ako ni pagtupong na ako ani ron. Wala, kung palungon na ako doon ang mata, di ko kita lagi, no? Malamang dahil. Lain kay siya logic. Ay! Fuck! Ang pag-mascara na dahil. Bi, di ko kabalo. Wait lang. Iblend ako, ha? Bi, mo highlight. Iblend lang na ako. Mana? Mana, tara. Da. So, mauna niya mong makeup look. So, mano siya ang finished product. Comment down below kasi pinakagwapa. Crisel, na Crisel kasi pinakagwapa. Bags. Ako na Best dyan na, friend. no? Nico? Plastic kuno ka dahil. Sneak ko dahil. Sige na, mauna na kaya ako pa rin papaon. Sige Gwapo na, go. kayo, o mag-selfie ta. So, actually, magawas na si Bayani magkingana. Dali, mag-selfie na ta, Jai. Sige, yan na. Ato yung siklo. Sige, thank you for watching, guys. Comment down below kung kasi pinakagwapa, like I said. Thank you for watching. Mga on na may. Subscribe, like. Bye! Bye!